palit ako, hintis kahatali papa. May sexy nga babae nga anyara ni Carla. Gimbaligyaan ako, han iya tahong. Dako daw matambok, barato ngan lison. Nanganugon ako, na makita ng iba. Gimpalit ko dayon, ang tahong ni Carla. Pag uli habalay, diretso ko ginluto. Jimbo ka ambot niya, nang gintilawang ko. Ako in humangahan, nan napausa. Mapula-pulangan, mahumok ang tahong niya. Matarot tamis, manatok maharang-harang. Naiiba ang tahong, na ako natitilawan.